Pag-ampo alang sa pagpangayo ug pasaylo sa Ginoo. Amahan nga langitnon, makagagahom sa tanan, manggiluy-on nga way sama, nangamuyo ako kanimo karong taknaa. Hinaot nga lingiun mo ako, kining imong binuhat nga nahisalaag ug nagpalayo kanimo. Pasaylo ako Ginoo sa mga sayop kong nabuhat, sa mga salang gituyo ug bisan pa wala. Sa panahong gipili ko ang pagpakasala ug pagbiya kanimo, akong Dios ug magbubuhat. Pasaylo ako Amahan, di na nako gusto pang mahidayo kanimo. Tultuli ako sa maing dalan. Aga ka ako nga magpadayon ako sa pag-aginod, padulungan ha kanimo. Sa mga takna nga ako nakapanakit sa uban, pasaylua ako. Sa mga panahong gipili ko ang pagpakasala, aron lamang nga magsunod ang akong mga daotang laraw. Ginoo, pasaylua ako. Napakyas ako Ginoo, kay wa na ako nabuhat ang angay ug gahoom. Sunod sa akong pagtuo nga na kanimo. Pasaylo ako sa panahong nakapanakit ako kanimo. Pinaagi sa pagsalikway sa imong mga pahimangno ug giya, ug sa wala pagpaminaw sa imong mga mensaheng gipaabot kanako. Pasaylo ako. Hinaot nga dunggon mo kining akong mga pag-ampo. Hinaot nga dawaton mo ako sa akong pagbalik nga na kanimo. Ihangyo ko ang imong pasaylo. Ihangyo ko ang imong damdam, Amahan. Kuha ako gikan sa kangitngit. Luwasa ako Ginoo. Dungga kining akong mga pag-ampo. Amen.